Ano to? Baya! Mahal, matayag sa bakay. Titaray na sa hospital bakay. Ay, haan! Haan ka pa'y nga matay lakay! Haan ka pa'y nga matay! Tal na anak dita, tadaw ubraet. Bakay. Ay, bakay. Ay, tal na anak ko na. Bakay. Itaray na ko na hospital. Ay, tal na anak lakay. Awan ti maasahan kanya. Nabayag ni bagbagak kanyam nga isardeng munti uminom, anya ngay tatta. Ay, sakag bakit gitawan ti bakit. Ayabang da bursyo, kadaan dong, kadagita, babarkadang, tay suda ti mangitaray kanyam di ospital. An nga siya tirang-rang-rangam tayo na, nagagtubraag. Bakay. Nag-aasi mo na bakay. Ikaw nang muki di. Ay, mataya ka. Ay na, ay apo, among lakay, ti masamang damo, mabayag nga matay. Nabayag ni bagbagak kanya munday ta, nga isardang mo ti uminom. Ala, di mo isardang. Ingka kindi tuloy ingka mga na ti may sa case nga, pa, minumay sa karton nga bilog ta inumam. Ang dapay na bati nga atay mo. Ang kangag bakit kita, adisturbo ka ti trabaho. Bakay. Sige na, bakay. Tulong na tingalak na kayanan. Bakay. Makarungrang, buray ka man. Abaya, ate nga bakit ka nga bakit? Tulungan nak bakit? Tati malalam, bunggo na makit de. Tatatulungan nak bakit? Kunang tatan. Nabayag nga bagbagbagaan kan lakay, isardeng mo ti uminom ti ara. Tanog sakit ka. Ay apo, sino ti mga iwan kanyam? Katasak ti rengreng-rengem. Ayaan, ang kakatulungan. Aya banda pari borsyo kinibari andong kay suda ti mangitaray kanyam di ospital. Han nga siya ti rengreng-rengem. Apo. Sige na, bakay. Sige na, bakit haan? Anak na maasahan ita. Ingka pa'y kidi uminom, tada pa'y nabati nga dalem mo. Nabayag daytan, inaldaw laka arak. Inaldaw nga arak, awan laka arak. Natatag sakit ka, siyak tirang-rangam. Mura ka. Oh, adda pa'y ta inyawid mo nga red horse. Inumam day tayo, so ti agas mo. Anong ngarang-rangam. Day tati tumaram. Mataray na ko na. Taray na ko na. Matayak siya. Haan na kayang kape nga matay. Adda pa'y nabati nga dalo mo. Santo pa'y lang masamang damo ka. Among ti masamang damo, mahirap mamatay kuna nga raod. Ay na po, bakay. Timulong mo ki din. Tatasak ti rang-rang-rangam. Bakit ka nga bakit? Ay na, bakay. Madin talaga kayan. Bakit ka talaga kaya? Permen. Perme sakit na. Tibaray na ko na. Tumawag ka na, bakay. Wala niya, bakay. Ambulansya. Bakay. Agure ka garod ta tumawag Atati kung kunak kanyamon ka. Di kan tumo gamin dumdum ngeg. Hello, puneraria. Umayo alan nila kay kon tani, minutos lang dayto yan. Ano nga kakaasing nga marigrigatan. Brian,